Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Niabot na ang pagsulay sa atong pagdebosyon niining Misa de Gallo, nga murag part gini siya ang uwan. Amo na kamong nagpasinguan, andam-andam lamo sa hilanat. Di bitaw, kamo di ay maoy mga di mahadlok og pagsulay, no? Pero yampo nato ang ato mga kaigsuonan karon nga bisan na lang gani paggawa sa balay dili makahimo kay lawom kayo ang tubig. Ay nagbaha ang ilang palibot. Nga nga yampo nato nga wala untay mga casualties nining nagpadayon karon nga pagkuan aning uwan tungod aning atong bagyo. Hibawtan ang Ginoo mao gayud ang atong dalangpanan. Busa idangop nato nining maong nobina karon mga pag-ampo nga malikay tas mga dagkong kalamidad labi na gyud nga mahunong na unta ning pandemic. Nya ato sang pasalamatan ng Ginoo sa gasas kinabuhi, gasas pagtuo karon uban sa mahal nga Birhen Maria. Ato sang iapil kanunay ang ato mga benefactors, mga donors nga nagsigi og hatag nato dinhi og hinabang alang sa pagpadayon sa atong mga himuonon pa nga mga proyekto alang sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala
dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Ginoong Dios, imong gihatag ang Birhen Maria sa simbahan isip banwag sa paglaom nga way kapakyasan. Sa imong kaayo itugot nga kadtong gibugatan sa mga kabilinggan sa kinabuhi makakaplag unta diha kaniya sa kahupayan og sa kalig-on og sila nga nawagtangan og paglaom sa kaluwasan makakaplag nga ang ilang kasing-kasing nainit og nadasig sa ilang pagdangop kang Maria diha sa ilang panginahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya day usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud mga anak ang asawa niya. Mipakita sa babae ang anghel sa Ginoo og miingon, wala ka mga anak, apan karon magmabdos da og mga anak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino.
o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili. Tungod kay magmabdos ka og mga anak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ayang buhok kay sukad gayud sa iyang pagkatao. Ihalad siya sa Dios ingon nga Nazareo. Siya maimuluwa sa Israel gikan sa mga Filistihano. Unya milakaw ang babayi o giingnan ang iyang bana. May tao sa Dios nga miduol kanako ug nakahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala akong mangutana kung diin siya gikan ug wala usab siya mutugan kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako og mga anak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako maginom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog ni magkaon og bisan unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibok niyang kinabuhi. Ang babayi nanganak og lalaki ug gingalan niya Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya. Samtang dito siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Pun ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Pun ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Pagpakahimo nga akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako ug kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Un ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Un ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Diyos, gitudloan mo ako, sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat.
Pun ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Isabel moanak og lalaki nganli siyag Juan. Inigkataw niya magmaya ka og malipay ingon man ang uban kay na mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayod siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dad-o niya pagbalik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan o mga anak magkauli. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako o tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog at tubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako
aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Nining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili naman siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Manoah ug ang iyang asawa sa unang pagbasa nangandoy og anak. Ngandoy sila anak. Nakaanak ba? Wa mo naminaw sa unang pagbasa. Nagampo ang iyang asawa dito sa templo kay aron makaanak sila. Nanganak ba? Nakaanak ko Angan si Samson. Si Zacarias og si Isabel nangandoy sad nga mga anak kay magtiayon man sila nya mga buutan pagyud. Nanganak ba? Wapa. Nagisgutan lang diri nga nagmabdos pero may siguro ma-aborto. Namabdos. Nya tiguang nakaayo niya kana pa yung gitawag na tog sterile kan barren ba kanang baog di manganak. Declared na ginas doktor nga dili manganak. Nya tiguang na sad gayo, siguro mga 75 na tingali edad ani. Nya nanganak. Kamu diha nangandoy mo manganak. Nangandoy wa. Mao na roy problema sa kalibutan. Unsa may problema ro sa kalibutan, nangandoy nga mag-sex pero di gyud mangandoy og anak. Lahi sa nirong atong generation. Sa una sila magsigig pangandoy nga manganak, mauwaw gud og way anak. Mauwaw, matod pa ni Isabel diri, gitangtang na gyud sa Ginoo ang kaulawan nga naghasol nako, nagbugat sa kong kinabuhi sukad pa kaniadto at tubangan sa mga tao. Kay uwaw kay una ang babae nga di makaanak. Uwaw kay na muna karon lahi sad siging tinukhangay nagpuyo-puyo na lang ng uban bisag way kasal nya di gyud gustong manganak. Na hay may masyawan-on sa una o karon unsa nga generation ang masyawan-on ba kana bitang yawa mo patay man gina mo patay kinabuhi. Hay may mas killer kaniadto o karon? Apil mo? Apil sad ko. Ngano man unsa may hinungdan nganong karon hadlok man kay tagbata silas una maghilak man gyud aron duna lang gyud bata nya manganak sila daghan kaayo. Si Jacob 12 ka bukanak kana ngandoy kana yung maximum nga maabot nilag panganak niya. Mag-anam og kadaghan ang ilang anak, mag-anam gyud og kaning kalipay sila. Lipay kayo basta daghang anak. Karon guol man kaayo og moabot nagtulo ka bukanak. Maximum of 2 raman gyud. 2 child policy.
ang atong mentality karong kasagaran. Bisan sa mga advertisement, paris-parison dayon na nga papa, mama niya mag-agak og duha ka buk anak, babae og lalaki, ideal family. Ana na. Wa magigaagak dihag 20 ka buk anak mo. Na 12 ka babae, nya di 8 ka laki, nya butangan dito ideal family. Moingon ka mo ng ideal family. Ngano man? Unsay hinungdan? Tungod kay karong panahona ang ato nang gisunod mao ang atong rason. Reason. Ang gisunod sa una kasagaran pagtuo, faith. Pagtuo bas Ginoo. Muna ang pagtuo maghatag og kaluwasan, maghatag og paglaom, hope ang pagtuo. Paragod karon, tuo ba mo na kon musimba ka bisag uwan, mahilantan gyud ka? Tuo mo? Wa oy. Ang inyong gituhuan nga kon musimba ko maayo gyud ko bisag naiuwan. Nya milaom ka ana. Milaom ka mo nang niabot ka dinhi. Pero kadtong uban hilantan planta sayo kay buntag kapoy kay bangon oy. Halapok pa kay dandada pagi baha-baha dia. Hindi may magmudagan ng simbahan. Sunod lang adlaw ta. Tuang rebitan ng uwan. Ana. Dali kayong kan. Yang sama na reason. Pero ikaw nga nito sa bahalag taga-tuhod ang tubig. Lakaw gyud ko kay makaayo gid ni nako. Pag uli nimo sa inyo, na paralyze ka. Kaya na bugnawan man. Lisod na kang lakaw. Nya igabot mo dito bisag paralyze kan ka pagbuot ra nis Ginoo, do na ra gid ni paglaom nga maghatag nig kaayuhan. Hope na sad kay nito lagi ka. Di ba? Nya kinsa maroy mas relax nga tao, kadtong hadlok sa tubig o kaning niyang gustong magpakamatay para lang yun musimba? Kinsa may mas relax? Mas relax gining gustong magpakamatay para lang makasimbas Ginoo, no? Pero rason imong gamiton, atras dayon ka. Mao na ang kaning ginikanan ni Samson, pag ingos Ginoo ulis inyo kay magmabdos ka unya ang imong mabdoson nga bata igawas ana ayaw gyud tupihi, ayaw gyud paimnag bino. Iya gitong gitiman-an nga ako ning buhaton, tuo gid siya ato. Pag human nganak gid siya. Oy, si Zacarias kay pari man ni si Zacarias, kaning pari kusog man kay nimo gamit og rason. Kaning gawali, mao man ni. Gusto kay mo gamit og rason. Muna maglisod og gawas ang pagtuo. Mo tuo ba ka pader nga mabuhi ra yung parokya bisag way kolekta, so di mahimo na patay parokya na. Di na mahimo. Sa ang pagkahimo nga kita mukaon gutagod nya kanina repair na nagtuo naman ganito dito yang sa mao na. Nya kana pa diyang atong mga himuonon ug watay kwarta patay ta oy. Mao na siya ay rason. Abisag kamo mutuo ba mo nga napo imong anak nya wa kay trabaho nya mabuhi ra gyapon mo tuo mo? Di madana pa dire. Nabi datoy tao nga akong giingon bagi gikasal nako ba nya ingon ko pila ka buk anak gusto ninyo isa blingo sila na kung ano man ingon siya kuan ingong bana na mo gusto na kunoy heart enlargement ang iyang asawa munang nagpakasal lang sila pero di na sila mga anak kay kana ganing ang doktor na ingon man ay gyud pagmabdos kay matiwas gid kaani kay di man jud kakakuan di man kakapanganak mamatay man ka. Amo to nagpakasal lang sila pero di na kuno sila mga anak kay na large enlargement sa heart. Nako di ko mosugot ana kay kaning kasal di ni matuman, di ni mahitabo basta dili mo mangandoy anak. Unsay kapuslanan og magpakasal mo di mo mangandoy anak. Nga mao man ay part sa inyong consent nga manganak. Mao bitang nagminyo kay manganak mo og di ka gusto nga manganak pagpari. Ako di puli. Ay, tanaw na ko, gwapa-gwapa man sa dang asawa. Nagabi ako'y puli di, be. Kadiri pari, be. Di mga gusto mga anak.
Hadlok siya nga mamatay. Na kung ano man day og dili na ni magmabdos ang imong asawa, di na gini mamatay. Di ko no. Una-una ako no na. Og di gyud magmabdos, di gyud mamatay. Og imo ginang ipalaygit aron di magmabdos, tungod lang kay gilaygit din agyud mamatay. Mo patay gyapon oy. Mo na hadlok tag bata tungod kay mahurot ko nung kwarta mamatay tas gutom. Ngano man wa kay pagkaon? Adi sayo. Ngano man daghan kag pagkaon, din agyud ka mamatay? Mas daghan ang namatay sa kaon. Karon kisay nga matay sa COVID. Ang mga arang-arang og kaon. Tanawan ang way gikaon ang COVID mulikay sad. Mulikay ang COVID mo pay dugukuron ang COVID magdakpanay gud na sila diha-dahan gud. Ano kanang atong ingon sana kana mga unsa na dihang kanang yung ada kas tubig muumog ka nya makuan ka ng hugaw sa ilaga makuan ka mamatay ka unsa nga na leptopyrosis nana. Oy kanang mga way balay diha sawmo ng ilaga oy. Ang ilaga mo'y mulikay ang tubig ang dani muo nilang swimming pool nangamatay bagod wa gasinaw lang lawas way mga sinina pero wa gyud sakit uwan og init abog og way abog ligiran wa gyud masakit nani andoy gasigig tap-tap hala mag-ubayong gyud igabot ka to ubo-ubo dayon patay dayon. Oh na rason la itong saligan, rason hadlokon ng tasyawa. Pero pagtuo mo itong saligan, si Zacarias kay pare iman pag-ingos anghel, magmabdos ang imong asawa. Ingon ni siya, ay kung ilara anay, sao na ko pagtuo gutaon, karon nga tiguwang na kay ko, niya akong asawa tiguwang pa jud kayo, karon na hinuon mamabdos. Di ko katuwa na eh. Ingong anghel, wa man day kay ayong pariya ka, maamang ka. Amang. Kanirong gawali og di mo tuos Ginoo ingnon ko maamang ka wa nay kolekta sa pa di mo pagmisa nga amang naman ka saliga na mo ba biyag kamot dupa nya sulti dupa sulti unya di na kadupa maputol ang kamot unya ang baba na hiwi ra na agas tubig awa na ati manonon adto sa retirement house wa na gikolekta ana agas ng laway dire may ganay kay doon na sa mga madring may sa kayong mo atiman may kayong mo trapo ana-anaan day nga rin mingon na lang taong pari sa una unta ni pero ano kay patyon noon oh na gisilutan si Zacarias maamang ka perting pagkaamanga lahi kayo si Zacarias og reaksyon sa iyang asawa pagkamabdos ni Isabel purti niyang lipaya kamuron dihang mga 70 na edad ug mamabdos mo malipay mo kay bisag 70 na mo mukawat-kawat bayagid mo kay bawo ko nga kay dagang kay mukawat-kawat bagyo mo nya simbak kong mamabdos malipay mo oy tubag ningon ka di matapa diri ang imong rason mo inilihok mo inag-analyze kauwaw ana unya karisgo ana unya unsa pa imong kauwaw ana unsa pa imong ipakaon katiguang na nimo unsa pa imong ipasuso nga wa na may mugawas unsa pa man uga pa manas langkay sa lubong pero nganong mao man imong unahon-naon nga ang Ginoo may nagbuot sa tanan. Ang Ginoo may tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo may mopalambo sa kinabuhi, ang Ginoo man maoy muluwas nato dim aning atong abilidad. Tanawa karon ang kalibutan nga naningkamot nga kitay muluwas nato. Unsay resulta? Nag-away na ta, nangaguba na ang creation of God. Gikan sa tao hangtod sa atong ecology, guba na, patay na, hapit na wa nay paglaom. Global warming is very dangerous reality karon sa atong kinabuhi. Hutdon tagpatay aning global warming bisan pag bilyonaryo ka, patyon ka aning global warming. O karon gipangpatay na ang atong mga animals, birds, mga langgam, mga corals na nga matay na kay di na kasustainer sa change of climate.
Sunod ani kita na mao ning pandemic, apil na ni sa global warming, manggawas ng sakit nga wa na takahibaw diin gikan. Ingong gikas kabog, kadugay nang nangamatay sa mga kabog. Yang anong nangabot man din nakasaghi day mong kabog dito sa inyo. Wah, oy, kwaknit, gamay na lang sad. Ang pasabot lang nako ba, kung rason atong saligan, di gini makaluwas. Pagtuo, inyong pamilya, wa mo'y bugas, tuo nga na'y Ginoo. Asa mo katuo? Basas Biblia. Mauna nga inig kabuntag, ug wa mo'y bugas, pamahaw mong pulong sa Ginoo. Tiguma imong mga anak, imong bana, mag-Bible sharing tadong. Isa-usa man isa, pamahaw. Wala, paglagag tubig init diha, nga atong imnon. Nga kao naman, pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ingon ayaw kahadlok akong mga panon. Giatiman magyan akong mga langgam, ana. Nga inom na sa tubig. Giatiman magyan ako ang mga balili. Kamo pa ba? Nga mingon na imong anak, ma, di na kay ko kaklaro sa balili, ma. Yan. Sige lang dong, natural lagi na dong, basta wa kay kaon. Ana, pero giatiman tas Ginoo. Ana, relax lang. Ana, o tanawa, di ba mga tulo ka semana? Wa na eh. Luwas na mo, kinsa gud tay mamatay. Nga inig Bible sharing ninyo, tudluan mamos Ginoo dito siyang pulong. Unsa may iyang pulong? Naingon siya, pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo ablihan. Pangayo og kamo hatagan. Di kamo sunudan na. Sunda ang pulong sa Ginoo, siguro gyud kang maluwas. Di ba? Asa man kaunang mangayo? Anang nagsigig simba? Kadaghan yang nagsigig simba, adto unahan ng mga katikista. Anong tudlo-tudlo. Dayon kani mga lectors, ipawahi ang pare, ha? Onya imong doon, tuktuko nimo, ngayo ka, wa gyud kay mo hatag ninyo. Nya inigbalik na sa ninyo, nanay ni hatag duha ka hakop nga bugas, inyo tong lugawon, ngaon mo, Bible sharing na sad mo. Niingon naman sa diri nga, ayaw pag tinapulan, lihok tao, kay tabangan ko ikaw. Ala, lihok mo trabaho. Ikaw may trabaho pa daw, hindi awat trabaho. Kadaghang trabaho unon, karon lang, ni-clog up ang mga kanal, panguhaan ang mga sagbot diya sa kanal. Limpyuhin ang mga daan diha, daghan kayong sagbot diha, limpyuhi. Ayaw pangitag suhol, trabaho lang, aron ka mabuhi. Ikaw, luuyas na ako pa dir, sigong trabaho, way suhol, sige lang. Naagi man nimo ang kapitan. Nagtrabaho ka, doon kasi kasugo ni mo diha. Ako lang kap, kay ang kanal dari kap, napulpula naman isa. Uy sus, kabuutan ko nimo, diha 500 oh. Ana, iko ang taon na diha. Main lang na nimo, kanindot ko nimo dong. O pagkaugba trabaho mangyapon ka, yung kapitan ato na lang ka nang kuhaon para atong i-employ. Nya kay perti man imong maayuhan mo trabaho, wa majoy ko ang pili hasta imong mga anak. Uy, gi-report ka ngadto sa mayor. I-recommend ni namo, mayor, unsa ka makasuod ka ning trabaho diha. Aw sige dire, basurero. Asos, dade ka ngadto. Ada ko kay kagincome kay na may mga kuan diha sideline. Nya, mamatay pa mo. Nya porti magini mong kugihana, porti mo jud kugihana, ni sikat nagmaayo ang imong kinabuhi, hantud ni daga na kag barangay kapitan. Napulihan to nimong kapitan, kawa gyud manglimpyos kanal. Unya kay porti man gini mong maayuhang mo atiman kay buad-buad gyud kay pagtuo gud di gyud magtinapulam kinugihan gyud honest gyud kayo. Oy, nahimo kang mayor, giilisan to nimong mga mayor nga wa gyud tay ayo. Ang resulta, gipatay ka sa imong silingang mayor. Nya, namatay na ka. Unsa man? Namatay ka sa gutom? Namatay ka sa imong pagpangalagad sama ni Kristo ug ni Maria. Ug maunay atong pagtuo ug paglaom, magpakamatay ta sa pagpangalagad sa usag-usa. Di ta mahadlok masakit, di ta mahadlok magutman, kay wa gyud masakit, way magutman kung naa ang Ginoo kanato. Maunay pagtuo. Pero ingkang masakit og magutman ko, kay wa ko'y sweldo, kay wa ko'y trabaho, kay wa ko'y daghan kog anak, rason ang imong giapilan. Nya anha ka diha maratol. Sige, manindog ta kato mga dili ratulon. Pagampo sa katilingban.
Si Kristo mao ang ilhanan nga nakabuntog batok sa sala dinhi sa kalibutan og naghatag og paglaom sa tanang katawhan. Busa mudangop kita sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan nga mahinluan sa hingpit ug magmasubsob diha sa pagampo alang sa pag-abot ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tibuok kalibutan nga si Kristo ibayaw aron mahimo siyang ilhanan ug tinubdan sa hingpit nga pagkinabuhing tawhanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanan nga nagwali ug nagtudlo sa mensahe sa pagkataw sa atong Ginoo nga ilang isilsil sa ilang mga tigpamati nga ang pag-abot ni Kristo adunay dakong kalabutan sa konkretong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kanilang gigutom, walay kapuy-an ug hinikawan sa hustisya nga pinaagi sa konkretong buhat sa kaluoy sa mga manggiluyon, makakita sila nga si Kristo mianhi ug mitabang gayud kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga nangamatay nga si Kristo maghatag kanilag kagawasan ug magdala kanila ngadto sa walay katapusang kalinaw karong adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoong Dios maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, uban niining halad dawata ang mga pagampo sa imong katawhan aron pinaagi sa pangaliya sa bulahang Birhen Maria ang inahan sa imong anak, walay hangyo namo nga imong balibaran
walay pangalyupo nga mapakyas pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalat kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug katusang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoong Dios nadawat namo kining sakramentos pagtuo o kaluwasan sa among pagpasidungog sa bulahang Berhen inahan sa among paglaom. Nagampo kami nga makaambit unta kami uban kaniya sa imong kaugalingong Diosnong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagtuo. Nya ang motuo di lang marelax, mabuhi pagyod, maluwas pagyod. Og rason atong gamiton kulbaan ta, maratol ta, maimpierno pagyod. So hinaot unta atong bansayon ang pagtuo. So pasalamatan nato pag-usab ang atong mga mga kaigsuonan nga mialagad nato dinhi ang naglimpyo sa atong simbahan aron maandam ni nato sa atong paggamit karon ang atong mga barangay tanod nga nag-manage diha sa parking ug sa atong traffic, ang ato mga Eucharistic lay ministers nga naoy nahimo sad natong mga frontliners, ang atong lectors, ang salmista, ang love offering assistants, ang atong mga PYCC nga nag-assist nato sa pangalawat og sa offertory, ang atong mga sacristans nga nag-alagad nato dinhi, ang nag-manage diri sa atong sound system, Sister Remy, ang ato dihang TV monitors, ang atong mga IT, si Relitzer, si Tuti, ug mga kauban, ang nag-decorate sa atong simbahan. Labaw sa tanan, ang ato sang angelic choir, no? Ang St. Vincent choir, wa man ni sila laki tingali, gitarista na may laki. Ano, wa man tingali laki sila. So ato sang pasalamatan ang mga ni-offer karon, mga offerers, pinanguluhan sa atong bread and wine sponsor o mass sponsor nga mao sila si Mr. Bernardo o Mrs. Raquel Jacobi and family. Ato silang pasalamatan. Ang ato diang in charge sa painit karon, ang niangkon ini mao ang mga lectors and cantors. Pakpak para nila. Ambot nakaluto baka silang uwan magkaayo, no? So mga pahibalo, pahinomdom nga aduna kitay mass wedding. Ambot pila na 7 na. So doon na 7 ka mga
qualified, registered na qualified pagyod sa atong mass wedding karong February 13, 2021. So napay higayon hangtod sa December 31 ang atong pagpanawat sa gustong magpakasal, moapil sa atong mass wedding on February 13, 2021. Pangayo lang mo didto og requirements didto sa opisina. Ikaduha, aduna kitay himuon nga medical mission nga mao ang libre nga blood sugar and blood pressure testings. Gamay ra ni nga medical mission pero may nila na mahibaw tag pila atong sugar, pila nay atong pressure, no, sa di pa ta mo kalit og kamatay. Karong umaabot December 21, 2080, karong Lunes dinhi sa atong simbahan gikan sa from 8 a.m. to 10 a.m. 8 a.m. to 10 a.m. only. Mao kini ang mga lagda. Alang sa blood sugar testing, aduna lamay 178 katao ang pwede makaapil. First come, first serve basis. Nya adto lang kamo pagparehistro sa atong opisina sugod karong adlaw. So ang mauna didto, ang mabot nag 178, close na ang registration. So katong gusto nga magpa libre nga magkuha silang sugar anang adlaw, doo lang mo niya dito sa opisina anytime today hangtod mapuno. Kinahanglan mag-fasting sulod sa 8 hours ang moapil ni ining blood sugar testing. 8 hours, labing minus. Ang alang sa blood pressure testing, walay limit sa gidaghanon, pero sulod lang sad sa alas 8 ngadto sa alas 10 sa buntag. Wala na po ni siya'y registration. Pwede ra mong mudool dito. Pwede sad ang nagpa-blood sugar testing, magpa-blood pressure testing pod. Pero abot dito, doon ay lista. Inigabot ninyo, ilista mo nga magpa-blood pressure, aron nga makita po nato pila ang na kuhaan og blood pressure testing. Nya wa sa ni magkinahanglan og fasting. Mo relax lang ka, di ka mag-jogging. Ana ha? Kasi mag-jogging sa mong padong nga rin nya human magpa-testing demo sa inyong blood. Taas gina inyong blood pressure. Ikatulo, aduna tay importanteng meeting ang PPC, ang PFC o mga leaders sa chapels o mga mandated organizations karong umaabot sab December 21, Monday dinhi sa atong simbahan sa alas 6 sa gabi. Wa man tay misa na, so mag-meeting ta aron pag-update o pagpangandam sa atong umaabot nga mga celebrations. Nindot man ang magkita-kita sa ta mag-update. Muna, i-update mo karon sa nahali na sa ato mga slots sa tag 3,000 nga slots nato nga faith and power slots. As of December 18, 2020, ang nahalin niabot na og 354. Pakpak. Napay daghang available, 646 pa ang available. So, daghan pa ninyo ang malangit kung inyo ning paliton. So, ato ning i-target nga mahurot unta ni karong December 31. Ambot-abutan ba ka ni? O basig mo abot ni December 31, 2021. So, depende sa inyong kaikag sa pagpalit, no? So, daghan-daghan na tag-project nga na-covered ani. Para ni sa atong Phase 2, Part 1, nga project nga mao ang atong pultahan, ang altar, ang kani hapit naman nimo andar kaning atong kamera dinhi, rotating cameras, ang atong pagpa-transfer aning mga titles sa atong yuta dinhi, ang atong transformer hapit na sa tingin ito ma-deliver, og ang atong utility truck dinhi sa atong simbahan. Ni total ning tanan og mga 3 million. Hapit na mo katunga ang atong nahatag, no? Depende ra gyud ninyo og muhatag mo. Og di san mo muhatag, buhi pa mo sunod tuig, hatag san mo, no? Sige, manindog na ta mga buhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Bugnaw ra ba kayo? Panghapit mo dito sa atong painit. Salamat sa lectors o cantors.